Mayong hapon ka ninyo tanan mga Exon. Welcome once again sa itong Sunday Night Online Service. Huwag dili ta baglangan. Let us sing this evening, Karinga Kalantaw, Exon. Isn't He wonderful? Our God is wonderful. Sabay ta, Exon. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard, it's recorded in God's Word. Isn't Jesus my Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard, it's recorded in God's Word. Isn't Jesus my Lord wonderful? Amen. Good singing this evening, Exon. Let us sing this song, Rescue the Perishing. Let us continue to give out the gospel, because that is our very duty. The last command should be our first concern. Ato ni pakanta, Exon, Rescue the Perishing. Rescue the perishing, care for the dying, snatch them in pity from sin and the grave. Weep o'er the erring ones, lift up the fallen, tell them of Jesus the mighty to save. Rescue the perishing, care for the dying, Jesus is merciful, Jesus will save. Verse 2. Though they are slighting Him, still He is waiting, waiting the penitent child to receive. Plead with Him earnestly, plead with Him gently, He will forgive if they only believe. Rescue the perishing, care for the dying, Jesus is merciful, Jesus will save. Down in the human heart, crushed by the tempter, feelings like parrot that grace can restore. Touched by a loving heart, awakened by kindness, chords that are broken will vibrate once more. Rescue the perishing, care for the dying, Jesus is merciful, Jesus will save. Rescue the perishing, duty demands it, strength for the labor the Lord will provide. Back to the narrow way, patiently win them, tell the poor wanderer a Savior has died. Rescue the perishing, care for the dying, Jesus is merciful, Jesus will save. Amen. Good singing, mga Exon. Thank you, Brother Davy. Once again, maayong gabi. Welcome sa toang Sunday evening online service. At this time, mag-aampo kita. But before we pray, let me give you the prayer request. Karon nga gabi, please continue to pray kay Mrs. Josephine Pascual, the wife of Sir June Pascual. She's diagnosed with cancer, so please pray for her ug sa iyahang family. Also, please pray sa wife ni Pastor Rick Martin, si Ma'am Becky Martin. Siya ay tumors and they're in the stage for medication. So please pray para sa ilahang duha. Also, please continue to pray kay Sir Mac Macpilapil. He's still on dialysis. Please pray that God will provide iyang mga needs, labi na financially, pag-abot sa iyang medication. Also, please pray kang Errol o kang Ayatans para po sa ilahang baby. Kay ilahang baby nag-recover karon. Please pray for fast recovery para sa ilahang baby. And also, please pray para kay Mr. Nick Masulong, the brother of Sir Elmer Masulong, one of the men there at sa church. Please pray sa iyahang brother, nga si Sir Nick, kay nani siya schedule ng operation, pero dili madayon because naka-complication. So, mas nagasamot o nagalala ang iyahang kahimtang. So, please pray na ang Ginoo mag-intervene sa iyahang kahimtang. Also, please pray para sa Ukay family for the death of their daughter. Please pray that God will give them comfort and extra grace karon nga time. So mo na itong mga prayer requests, and please remember them and make mention of them throughout the week as you pray. O karon mag-aampo kita. Close your eyes and bow your heads. Father in heaven, salamat Ginoo karon nga gabi. Salamat Lord God sa mga kaayo sa mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa mga gugma para sa mo.
Thank you, Lord, labi sa tanan, sa kaluwasan, nga mong naangkon, nga libre, pinagi kang Jesus Christ. Thank you, Lord, for dying on the cross. Ikaw, Ginoo, gilubong o salamat, Lord, nga ikaw na banhaw para maghatag o kadaugan sa mga Ginoo. And Lord, as we have our service tonight, nag-pray kami, Ginoo, nga ikaw mag-auban ka namo, tagaay kami o understanding, o wisdom, o knowledge nga aming kinahanglan para maintindihan na mag-Ginoo ang mensahe o ma-apply na mag-Ginoo sa aming kinabuhi. Ako nag-aampo, Ginoo, ikaw po mag-bless, magwawali, Ginoo, karoon nga gabi. I pray, Lord, na ikaw, Ginoo, maghahatag wisdom o boldness sa pagwali, Ginoo. Bless the preaching of thy word, bless thy people, bless the service, and let your name be glorified in the name of Jesus. Amen. So natin mga announcement, di takalimot sa itong service karoon nga Wednesday, 5 o'clock and 6 o'clock. Also, natin mga prayer meetings throughout the week. Ugma, Monday, the singles prayer meeting around 6 o'clock sa gabi. Also, Tuesday, natay ladies prayer meeting, 5:30 sa hapon. And Wednesday, natay prayer meeting para sa mga married men every Wednesday morning at 6 o'clock. And then, naputay soul winning pag Thursday para sa mga singles, that's 2 or 3 p.m. And then, natay soul winning para sa mga men Saturday at 6:15. So, mauna siya ito ang mga announcement. So, today, earlier, no, ganina sa service, is our Baptism Sunday. And praise the Lord, daghan kaayo og mga new converts that were baptized. So, praise the Lord for that. So, at this time, akong gihangyo si Brother Davey magbalik for another song. And after this song, there'll be a special. And then, iandam niyo mga Bible sa kasing-kasing o galunggan sa pagpamina sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Brother Davey. Mayang gabi, once again, nato ni pakakanta ni Sunis sa tremendous na song, Blessed Assurance, Jesus is Mine. Let us thank the Lord Jesus Christ that we can have that assurance in Him. Sabay ito sa pagkanta, Iksun, meditating the message of the song, Blessed Assurance. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a fortress of glory divine. Heir of salvation, purchased of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture, not prayers on my side. Angels descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, always at rest, I and my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long.
Amen. Good singing this evening, mga Ikson. Dili ta maglangan. Let us prepare our hearts sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Maminaw sa tawag special. Sa tanan. Welcome sa to ang Sunday night service. Ako si Mark Jean Fernandez, usa ka staff diri sa Mount Calvary Baptist Church. Nasugdan nato atong panimbahon karon nga gabi, pinagi sa pag-ampo. Let us pray. Ginoong Dios, salamat Ginoo sa karon nga gabi na mong gihatag kanamo na kami Ginoo makadungog Ginoo sa mga pulong. Ikaw Ginoo magabless sa imong pulong karon nga gabi na maging panalangin kani Ginoo sa imong katawhan, Lord God. Salamat Ginoo sa tanan, in Jesus' name, Amen. Mayong gabi usab, karon palihog abrihin inyo ang mga Biblia sa Matthew chapter 14, verse 15 down to 21. So naay usa ka story diri sa Bible, mahitungod sa usa ka kung asa kaninga story nahitabo sa upat ka gospel book sa Bible, no? Karing
feeding of 5,000. Mo lang ning miracle or mo lang ning miracle ni Jesus Christ nga nahitabo sa Matthew, Mark, Luke and John. No atong tanawon in Matthew chapter 14 verse 15 down to 21 akong pagkabasahon. Okay? So ingon siya didto, and when it was evening, his disciples came to him saying, "This is a desert place and the time is now past. Send them the multitude away that they may go into the villages and buy themselves victuals." But Jesus said unto them, "They need not depart, give ye them to eat." And they say unto him, "We have here but 5 loaves and 2 fishes. He said, "Bring them hither to me." In verse 19, and he commanded the multitude to sit down on the grass, and took the 5 loaves and the 2 fishes, and looking up to heaven, he blessed and broke and gave the loaves to his disciples and the disciples to the multitude. In verse 20, and they did all eat and were filled, and they took up of the fragments that remained 12 baskets full. And they that had eaten were about 5,000 men beside women and children. Now in John chapter 6 verse 5, naapon ni siya dito kung asa mabasa ni mo kaning feeding of 5,000. So ang story dire na ay panghitabo nga kung asa ang mga tao nagsunod-sunod kang Jesus Christ dito sa bukid. No, tanaw na ito, no, na yung mga tao nga kung asa gusto nila mailhan ba si Jesus Christ sa ilahang kinabuhi. Gusto nila makilala pa si Jesus Christ. Gusto sila maminaw kang Jesus Christ nga magwali siya, magsulti siya ba, nga magistorya siya sa mga tao. Now this, kaning mga tao na ni, naghulat sila kang Jesus Christ sa mga dugay nga kanang oras na kung asa ning abot ang time nga kaning mga tao gipanggutom na. No? Makita nato nga gipanggutom na kining mga tao. Ug unsay nahitabo dito? So, wa sila laing makit-an nga pagkaon, wa sila laing nga makit-an nga kung asa makapalit og karang pagkaon. But kaning si Andrew naa siya'y nakilala o naa siya'y nailhan nga usa ka bata nga naay 5 katinapay ug 2 ka isda. Og kani si Andrew, kaning bata nga nakilala niya nga naay baon nga 5 katinapay ug 2 ka isda, gidala niya kang Jesus Christ. Og dito si Jesus Christ gigamit kaning 5 katinapay ug 2 ka isda sa bata, gigamit niya kini nga para mapakaon ang daghan kayo nga mga tao. So unsay gibuhat ni Jesus Christ? Gikuha niya, gibless niya, gipadaghan niya kining karing 5 katinapay ug 2 ka isda kung asa tanan nga mga tao nga nakakaon. Ug unsay ingon sa Bible, naapay 12 kabuok nga basket nga puno, ha? Nga puno, nga 12 ka basket nga puno nga sobra. No, tan-aw nato no kung paano naglihok jud ang Ginoo sa ilaha sa kaninga mga tao nga naadiri, kung asa na provide ba ang ilahang mga needs. Kinahanglan nila og pagkaon, gutom kay sila, but ang Ginoo gi-provide ang ilahang mga panginahanglan. No, tan-aw nato kining una ang 5 katinapay o kaning 2 ka isda. So tanaw na to sa story na ay 5 katinapay o 2 ka isda. So asa ba ni nabilong? Kay kinsa ba ni? Kinsa ba naman panagtag-iaaning karing 5 katinapay o 2 ka isda? Now ingon diri sa Bible, in verse 8, one of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, saith unto him, "There is a lad here." In John chapter 6 verse 8 and verse 9, "There is a lad here which hath 5 barley loaves and 2 small fishes. So naay nailan si Andrew. So naay usa ka bata nga naay 5 katinapay ug 2 ka isda. So asa kaning 5 katinapay ug 2 ka isda sa kaninga bata? No, kung imuhang tan-awon kaning bata, wala ta kabalo sa iyahang pangalan. Wa nato nailhan iyahang name ba? Wala gi-mention sa Bible kung unsa ang iyahang name. So tan-awon nato nga kung asa but kaninga bata, naa siya, gibutang siya dira ba in a right time and in a right place, nga kung asa,
gigamit sa Ginoo, gigamit kaning lima ka tinapay ug duha ka isda sa bata nga para mapakaon ang kaning daghan kayo nga mga tao. Now, unsa ingon niya diri? So, naay lima ka tinapay ug duha ka isda kaning bata, and tungod ani napakaon ang daghan kayo nga mga tao. Kaning bata wa ta kaila. Di nato siya mailhan. Wala gibutang ang iyahang pangalan. But ang Ginoo nagamit sa iyaha. Ang Ginoo gigamit niya kung unsa ang naa sa bata. How? Tantanawa. Kung unsa ka nindot, kung unsa ka wonderful, no? Nga ang bata nga naay lima ka tinapay ug duha ka isda gigamit sa Ginoo ang katong baon niya nga lima ka tinapay ug duha ka isda para mapakaon ang mga tao. So ang karing tinapay ug isda nagikan ni sa bata. O kani nga bata, wa na to kaila. Di ta kaila. Kumbaga karang ordinary nga bata lang ba nga naay lima ka tinapay ug duha ka isda, pero gigamit siya mismo sa Ginoo. Na ang tinapay ug ang isda nga naa kaniya gigamit sa Ginoo para ang tao nga naa dito mapakaon. Wa ko kabalo basig ikaw gamiton pug ka sa Ginoo. Ama, basig ikaw sama sa kini nga bata nga pwede pud ka gamiton sa Ginoo. Willing ba ka nga ihatag nimo ang imuhang tanan? Tama? Willing ba ka nga i-surrender nimo ang tanan ug gamiton ka na sa Ginoo para maging panalangin sa uban? So kaning lima ka tinapay na bilong sa bata. Tanaw na to, and then in verse in John chapter 6 verse 9 nagsulti siya dito. So kaning mga disciples ni Jesus Christ naghuna-huna sila. So una, ang tinapay na bilong sa bata. Ikaduha, kaning mga disciples karon naghuna-huna sila nga kaning lima ka tinapay ug duha ka isda, enough na ba ni? Enough ba ni nga mapakaon ang mga tao? Enough ba ni nga kung asa ma-providean ang ilahang panginahanglanon? Di ba? Unsa ingon niya in verse 9? Ana siya dito. In verse 9, in John chapter 6, verse 9, there is a lad here which had 5 barley loaves and 2 small fishes, but what are they among so many? No? Si Andrew nag-ingon na, but what are they among so many? Murag ningon siya baka, lima ka tinapay, duha ka isda. You think mapakaon ang mga tao ani? Dili ni good enough nga ma-providean ang needs sa mga tao? Di ba, lima ka tinapay o duha ka isda, you know what? Mga igsoon, if ang katong lalaki ha, katong bata, siguro kung nadunggan lang niya si Andrew, nagsulti sa ato nga, is this, sa inyo niya dito, but what are they among so many? Siguro para sa bata, no, ma-discourage siguro siya. Gikuha ko ninyo, unya, gigamit ninyo karing baon nga gihatag sa kuha sa kong mama, ako na gani ning gihatag, karon muingon mo ginana, di ba? Kumbaga, siguro ma-discourage ang karing nga bata. But you know what, mga igsoon? Naay mga tao sa palibot. Maybe kaila nimo, maybe pariente nimo, maybe na karang close friend nimo, or maybe karang best friend nimo, or maybe kanang imuhang suod na ba? Muingon sa imuha, or uban nga mga tao nga, muingon sa imuha nga, maulang na imuhang ihatag. Di ba? Maura na imuhang ihatag. Ingon sa dili, siguro muingon karang tao nga, maulang na imuhang mahatag dira sa Ginoo, kagamay ba ana, oy? Di ba? But you know what, kaninga bata, gihatag niya ang tanan para dira sa Ginoo. Ang iyahang lima ka tinapay o duha ka isda, gihatag niya sa Ginoo. People may say of us, what is the use of trying or to do anything? You know what? Ikaw lang ang pwede nga makabuhat sa kana nga butang. Or, we ourselves may think, how can I or anything I have be of use of God? When God called Moses to go to Pharaoh to ask him to let the children of Israel go, unsay reply ni Moses, who am I that I should go? Ana siya. Di ba katong time nga gitawag si Moses nga pagawason ang kaning people of Israel, ang mga Israelite, dira sa lugar sa Egypt, gitawag si Moses, ning tubag si Moses, baning reply siya sa Ginoo, Lord,
Kinsa man ko para imuhang tawagon para mulakaw? Ugun sa pa, si Gideon katong gitawag siya sa Ginoo. Unsa ingon niya? Ingon si Gideon nga, "Lord, I am the least in my father's house. Lord, di man ko pareho sa kong mga igsoon, dili man ko pareho sa kong mga paryente, kumbaga murag inana ba? Nga Lord, unsa lang man ko nga imuha kong tawagon, unsa ra man ko nga imuha kong gamiton?" Di ba? But you know what? God encouraged them. Gi-encourage sila sa Ginoo, gigamit sila sa Ginoo. Kaninga bata, gigamit sa Ginoo. Kaning tinapay o isda nga naa sa bata, gigamit sa Ginoo. Mga igsoon, basig ikaw, unsa bay naa sa imuha karon nga pwede gamiton sa Ginoo? Unsa bay naa karon nga pwede nimo ihatag sa Ginoo? Buingon ka nga, "Wak ko'y talent, dili ko maayo." You know what, mga igsoon, dili ka magsulti ana. Kay ang Ginoo, karang maskin gamay nga butang nga naa kanimo, pwede ka na gamiton sa Ginoo. Ikatatlo, you know what? Ang kanindot di rin, no, sa ikatatlo, ang bata gusto niya maging part ba sa ilaha, sa buluhaton sa Ginoo? Gusto niya maging part ba sa pagpakaon pod sa mga tao? Willing kaayo sa banga ihatag niya iyahang lima katinapay ug duha ka isda, no? Makita na to ba? So, dire, makita na to nga walay pagduha-duha ang mga tao jud, gigutom na jud. Yet ang kaning bata gihatag niya iyahang lima katinapay ug duha ka isda. So the boy, kaning bata nga gigamit sa Ginoo, dili ni siya selfish. You know what? Someone may have said to him nga, "Uy, unsa man ka kanang kumbaga ayo ihatag ang tanan, ikip ang uban para sa imuha." Di ba? Naimo ingon ba ayo ihatag tanan? Pagbilin pud og para sa imuha ba? Naay mga inana, naay mga taong musulti ginana. But you know what? Kani there is a story, ang bata ha willing niya ihatag ang tanan. No? Ginakita na to nga ang bata willing niya ihatag ang tanan, and gihatag niya ang tanan dira kang Jesus Christ. Siya mismo na witness niya ang pagpakaon sa mga tao sa tinapay nga gihatag niya dira kang Jesus Christ ug sa isda nga gihatag niya kang Jesus Christ. "Let us bring our loaves and fishes to Christ, or anything ba nga naa sa atua nga ang Ginoo iyaha ka ng gamiton, instead of following Christ to get loaves and fishes." No, nindot kayo, no? "Let us bring our loaves and fishes to Christ." Ibig sabihin, tanan ba nga naa ka nato nga pwede gamiton sa Ginoo, instead of following Christ to get the loaves and fishes. And number 4, dili lang kay ang bata gusto niya maging part sa buluhaton sa Ginoo. Ug kabalo ba mo? Gidawat sa Ginoo ang katong lima ka tinapay ug duha ka isda nga gihatag sa bata. Ug tungod kay willing kini nga bata nga ihatag ang iyahang tanan, and God, ang Ginoo, gi-accept kani, gidawat kini o gigamit kini nga lima ka tinapay ug duha ka isda. It does not matter how few talents nga naa sa atoa, or kung unsa kagamay ang ato ang ability. Awa man ko'y talent, di man ko maayo pareho niya, dili man ko maayo sa kaninga mga butanga. Wa man ko'y talent, wa man ko'y ability, dili man ko dato. Di ba manay mga inana ba? But you know what? Ihatag ang tanan. If we bring all we have to Jesus, kabalo ka, iyaha kining dawaton. Kung unsa ang naa sa imuha karon, wala kay talent, wala kay ability. Unsa man si Moses nga, di ba, gigamit man siya sa Ginoo, ingon sa Bible nga dili kayo sa maayong istorya. But gigamit siya sa Ginoo. Unsa ang naa kaniya, katong sungkod ra niya, but kana nga butang gigamit sa Ginoo. Kaning lima katinapoy ug duha ka isda, unsa ra man ni? Lima ka tinapay ug duha ka isda, bat kani siya gigamit sa Ginoo? Gamay ra, bat gigamit kini sa Ginoo? Na mga igsuon, unsa ba ang naa sa imuha?
nga pwede gamiton sa Ginoo. Willing ba ka nga ihatag ka ng tanan dira sa iya, ha? And next, you know what? God bless them. Kaning tinapay ug isda gi-bless ni sa Ginoo. Kung mag-serve lang ta sa Ginoo, you know what? Dili jud ta mahutdan, no? Nindot kaayo nga kung kita gapangalagad sa Ginoo, i-bless jud tag maayo sa Ginoo. Kaning tinapay ug isda nga gidawat sa Ginoo gikan dira sa bata, iyahan ning gipanalanginan ug unsay nahitabo? Nanaghan. Nanaghan, gi-bless niya, gi-bless niya. Kung kita mag-serve lang kita sa Ginoo, you know what? Di ta mabalaka. Di ta mabalaka kung unsay kauno nato pagkaugma, di ta mabalaka kung unsa ang mahitabuon ugma, unsay suuto nato ugma, unsay kauno nato ugma, unsay kinahanglan nato bayaran, wa koy kwarta, unsay ibayad nako ani ugma. Di ba? You know what? Kung nag-serve lang ta sa Ginoo, di jud ta mahutdan. Panalanginan jud ta sa Ginoo ng mga igsuon. Serve God, unaha ang Ginoo. Unsay imo sa Bible sa Matthew 6:33? Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things kining tanan ikadungag nako kanimo. No mga igsuon, unaha ang Ginoo, magservisyo ta, magserve ta sa Ginoo, ug ginuwat panalanginan ta sa Ginoo. Ug kinahanglan kumbaga ipakita nato ba ang ato ang magpasalamaton dira sa Ginoo. No? Sahay mo dawat, dawat rata mo dawat, pero nakalimot na ta magpasalamat sa Ginoo. Dawat diri, nakalimot na ta magpasalamat sa Ginoo. Kining tanan iya kini sa Ginoo. Walay ato diri sa kalibutan. Kining tanan iya na sa Ginoo. Og mo nang kinahanglan kita maging mapasalamaton dira kaniya. And next, gi karing lima ka tinapay ug duha ka isda gi-multiply ni sa Ginoo. Gi-padaghan ni sa Ginoo para ang mga tanan ng mga tao makakaon. And last, unsay nahitabo sa kaning tinapay, pugisda? Giunsa, gi-distribute, gi-panghatag dito sa mga tao. Christ's addition means subtraction. He gives that we might give away. He multiplies the loaves that others may be fed. Nindot kayo, no? Gipadaghan niya ang tinapay o garing isda para mapakaon ang mga tao. Christ's addition, meaning ana subtraction. Naghatag si Jesus Christ that we might give it away. Unsayang gihatag sa tuwa. Nga dapat pud nato ihatag sa uban ang kaluwasan. Nindot kaayo. Si Jesus Christ gihatag niya iyang kaugalingon, ha, mismo sa atoa, namatay sa cross, gilubong na banhaw para bayaran atong mga sala. Kita karon nga luwas na, ikaw karon kung nakadawat na ka kang Jesus Christ sa imong kasing-kasing, unsay dapat nato buhaton? Ihatag kini sa uban. I-share kaning gospel. I-share kaning kaluwasan nga imuhang naangkon dira kang Jesus Christ. I-share kini sa mga tao nga wala pa nakadungog kang Jesus Christ. Mga igsuon, be a blessing sa uban nga tao. Maybe naa kay daghan nga mga butang karon, or I don't know unsa ang naa sa imong kabtangan nga naa sa imong karon. Maybe kana nga butang ikaw mismo nga naa sa imong karon, maybe gamiton ka sa Ginoo nga maging blessing pud sa uban. Be a blessing sa uban nga tao. Sama sa kaninga tinapay nga gihatag sa kaninga bata o kaning isda, unsay nahitabo? Gi-bless sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo, gipadaghan sa Ginoo, o gi-distribute sa mga tao. Gi-distribute sa mga tao. No, mga igsuon, be a blessing. Wala ta kabalo. Maybe na ay someone nga hurting karon o kinahanglan nila ang imuhang kindness. Diba? Maybe na ay someone nga nagahilak karon, nagaluksa karon, nagamourn karon. Maybe kinahanglan nila og comfort nga gikan sa imuha. Be a blessing.
Maybe na ay mga tao karon nga discouraged sa ilahang kinabuhi o kinahanglan nila og encouragement nga gikan sa imuha. Be a blessing. Maybe na ay mga tao karon nga kung asa kuan kayo sa ilahang kaugalingon, baka nang down na kaayo sila ilahang kaugalingon, and kinahanglan nila imuhang love, imuhang kindness. Be a blessing, mga ikso. Now, nay one time, last year, nga kung asa nag-start me sa kong mga kauban o extension class sa Maybuayan o Baluan, nagsugod me o extension class ha, last year, yung mga up, sige lang, pandemic man, but sige, try na to. Kumbaga, tuo lang ba, salig lang sa Ginoo ba nga. I-try na to nga magkaroon tag, magbalik ta og hinahinay og extension class. O na nanghid me kang Pastor Doug, kay Ma'am Becky, na nga pwede me maka-extension class ulit sa area sa Baluan o sa Buayan. So dito, nag-start me og extension class sa Maybuayan. Unya, naay usa ka bata ha, sa pag-extension class na mo, naay usa ka bata na kanang estudyante sa extension class sa Maybuayan. Paghuman sa klase, ningduol siya sa usa na ko kakauban. O kablo kang siyang ingon, Teacher, salamat ha kay gitudloan minimo sa Bible. Teacher, thank you kay imuhang nag-adto ka, nagtudlo ka sa mua sa Bible. You know what, ang kalipay ba nga? Uy, naaday. Kumbaga, wow. Naay bata nga nagsulti ato nga kung asa. Kanang, gimingaw ba nga makadungog sa pulong sa Diyos? No? Nindot kaayo nga kung asa kami nahimong panalangin sa iyaha. Kami nga nahimong kung asa nakabalo siya ba, nakadungog siya ulit sa gospel, nakadungog siya ulit sa Bible. O kaninga bata, kablo ka, nagpasalamat siya. Kumbaga, isa sa akong mga kauban, or kahilakon siya ba, nga gisulti to siya sa bata. O na pa, nay one time nga nagatupon mig mabuhay na pun may isa ka extension class dito. So human sa Buayan, Baluan, travel na pun may patog mabuhay o nagkandak may og isa pun ka extension class dito. Karon na ay usa ka balay dito gi-guide me sa usa ka member dito sa katong nga balay nga kung asa na ay usa ka teenager nga bedridden na ba. So na disgrasya kini siya unya nang nana siya sa nagabet karang nagahigda na lang siya perminti ba. So among gibuhat, giwitnessan ako iyahang igsuon nga lalaki. Unya ang isa na ako kakauban nga babae, giwitnessan kato siyang bedridden nga babae nga karang na aksidente og nag-share siya sa gospel. Og ingon sa akong kauban, ang siya Kuya Mark, kabalo ka na saved to siya. Gidawat yun niya si Jesus Christ sa iyahang kasing-kasing. Ug blessing kaayo. And you know what? 2 days later, nabalaan na mo nga kaning nga babae nga katong giwitnessan sa akong kauban nga bedridden. Ha? Katong babae nga bedridden, giwitnessan sa akong kauban. Kabalo mo, namatay siya. You know what? Sakit man paminawon, pero kabalo, makita ni mo ba, kabalo ka, kung asa na siya padulong karon, di ba? Kung asa, ikaw, ako, kami nga nag-adto dito, kumbaga, naging panalangin sa kaninga pamilya, naging panalangin sa kaninga bata, kat karinga teenager, nga kung asa nakadawat siya kang Jesus Christ na iyahang personal na Savior. You know what, mga igsuon, be a blessing sa uban nga tao. Ayaw pagpabilin nga discourage, no? Sahay, ma-discourage ta ba sa kinabuhi? Discourage kayo ta, o sahay, muundang na lang ta, muundang tagsimba. Unsa na lang kung niundang ka? Di ba? Kung niundang ka karon, na-discourage ka sa mga problema nga nagahipanghitabo sa imong kinabuhi karon, niundang ka, gamitunon paunta ka sa Ginoo nga maging blessing sa uban nga mga tao. Gamitunon paunta ka sa Ginoo nga naay mga tao nga mas-save. Pero na-discourage ka, na-offend lang ka. Gamay nga offend. Na-offend ka, na-discourage ka. Di na kumusimba o di na kumubasa sa Biblia. Di na kumubalik dira sa simbahan sa Mount Calvary. Di ba? Na-offend ka, na-discourage. Ayaw pagpabilin nga na-offend or discourage. Padayon lang.
padayon ug pagpagamit sa Ginoo. Kay kung muundang kakaron na, wa ta kabalo na apaday mas kung kumbaga na gamiton paday ka sa Ginoo ba? Nga na kaning mga tao, paryente ba na nimo or kaning mga tao sa imong palibot, maging panalangin paunta ka sa ilaha. Pero kay ning undang ka, wala na. Di ba? Mga igsuon, be a blessing sa uban. And then, so nakita na to, ang kaning lima ka tinapay, ug duha ka isda, tanawon po na to kaning mga disciples nga nadiri. You know what? Kaning mga disciples nga nadiri, ning sulti siya sa Bible nga, gusto nila kanang, kumbaga, ningingon sila nga, send them away, ningingon sa kay Jesus Christ para palakwa sila Ginoo, para makapalit sila dito sa ilahang, sa, dito sa layo, sa silang village, o sa ilahang tindahan. Diba, tanawon ni mo no nga, kaning mga disciples nga naadiri, kumbaga, sa yun lang, kumbaga ang nakita nila ba nga, ay, palakwa na sila Ginoo? No, there are people around us needing help. No? But we try to put the responsibility to someone else and shirk our own. There are people in hidden lands hungry for the bread of life. And it is our job to see that they get it. The Lord says concerning them also, give ye them to eat. Mga igsuon, save na kita. Usahay ang problema sa Kristohanon. Ihatag, kumbaga, sige na, sa sunod na lang na siya. Ihatag na sa ilaha sa uban. Di ba? Na ay mga times nga, sige, sa sunod na lang. Ikaw, Christian, ikaw, gidawat na nimo si Jesus Christ na imong personal na manluluwas. But wala ka nag-take responsibility ba? Responsible sa kana nga butanga. Naa kay Jesus Christ sa imong kasing-kasing, gusto sa Ginoo nga i-share na nimo sa uban nga mga tao, but unsay gibuhat nimo? Sa sunod na. Ibuhatag na nila sa ihatag na sa ilaha, ihatag na dito. Siya na lang witness ana. Instead ikaw nga naa dito. 'Di ba? No naay mga times kay nana. Labi na mga usahay kita mga Kristohanon. And you know what? Unsay nahitabo pud diri sa mga disciples? Makita na to ang ilahang unbelief. Ang walay salig ba sa Ginoo? 5 loaves? Kaya kaha na mapakaon ang mga tao? So 5 loaves? But what are they among so many? Naghuna-huna na sila ba nga kaning tinapay na ni gamay kaayo para mapakaon ang mga tao? No? Wala nila nakit-an kung unsa kagamhanan ang Ginoo. Kaning mga disciples sa kauban nila ni si Jesus Christ for pila katuig, kauban nila ni nakit-an nila si Christ nga nagabuhat og mga milagro, nakit-an nila si Christ nga mabuhi og patay, nakit-an nila si Jesus Christ nga nagpakalma og karing unsa tawag ani storm, nakit-an nila si Jesus Christ na nagpaayo og mga bulag, bungol, piang. Ugun sa panangaklase nga mga sakit, nakita nila na witness nila ba? But sa kaning time, kumbaga ilahang pagtuo ba kang Jesus Christ? 5 ka tinapay o 2 ka isda, kaya kaha na nga mapakaon ng mga tao? Wa nila nakitaan ba kung unsa kagamhanan ilahang kauban? Si Jesus Christ, no? Nga kung asa kaya tanan buhato ni Jesus Christ? They had seen him work many miracles, but it did not occur them that he would work another now in order to supply the people's need. Ilahang unbelief. Unsa pa? Unsa ba gibuhat ani mga disciples? Bisan kaning mga disciples, kumbaga, wala nagkuha og responsibility ba? Nagihatag sila sa Ginoo, unya wala sila nagtuo. Ang kanindot lang, no? Gigamit gihapon sila sa Ginoo. They were used by Jesus to distribute the loaves. Katong tinapay. Gigamit gihapon sila sa Ginoo. Nga ang tinapay, nga gi-bless sa Ginoo, mahatag gihapon sa mga tao. Kaya gud ni Jesus Christ siya ra usa? Kaya gud ni Jesus Christ nga dili na kinahanglan na tong, kumbaga wala ta ba? Kaya guna buhaton ni Jesus Christ, but you know what? Gigamit gihapon ta. Kumbaga, nahimo gihapon tang parte sa buluhaton sa Ginoo. Dili ba na panalangin? Dili ba na privilege? No? Nga kung asa
kita atong pagkaan na ay unbelief, na ay karang gamay sa pagtuo, but still ang Ginoo nagamit gihapon sa tuwa ng mga igsuon. Privilege ba kaayo no? Ikaw ba nga naadra karon? Una-una agud nga kung giluwas ka sa Ginoo, tagaan ka na yung privilege ng mga lagad ra sa iya, o still gigamit gihapon ka sa Ginoo. And then last, kaning fragments. Kaning tira-tira ba? Mga igsuon, karing tira-tira, dili ni sa ingon nga tira-tira lang. Kanisa, gigamit gihapon ni siya sa Ginoo. Though the Lord can, kumbaga, ingon siya dari, ang salin-salin ha, ingon siya dari, ways is of Satan, not of God. Ways is of Satan, not of God. God is not lavish of creation, nor prodigal of miracles. Mga igsuon, ikaw, kumbaga mo yung kasalin lang man ko, sa uban nga tao, salin raman ko, ba't sa Ginoo panalangin ka? Salin ra ka, sa uban, panalangin ka sa Ginoo. Gamitunon ka sa Ginoo. Ikaw, usa ka fragment, or tira-tira, imuhang place, wala sa salog, naa ka sa basket, o gamitunon ka pa sa Ginoo, kung ikaw willing ka nga magpagamit dira sa iya. Kung willing ka nga ihatag nimo ang tananay sa ka-story, diri ko mag-end. Wala ko'y time, but diri ko mag-end. Nayo sa ka master sa Osaka village. Unya, nakita niya ang needs sa village ba? Nga walay tubig, walay fresh water dito. So niya ato siya sa bukid. Unya, nakita niya kaning gitanom niya nga kawayan. Ana siya sa kawayan. Kawayan, willing ba ka nga magpagamit, maging blessing, maging panalangin sa mga tao sa village? Ana ang kawayan. Oo, master. Sige, mas willing ka, ayoko, ikaw ang nagtanom sa kuwa, ikaw ang nagpadako sa kuwa, willing kay ko nga ihatag na maging panalangin. Gamito nimo nga maging panalangin sa uban nga mga sa village, sa mga tao dito sa village, mga tao sa village. Karon, unsay gibuhat sa tawagan ni sa master? Unsay gibuhat niya? Giputol niya ang kawayan. Master, giputol niya ang master, giputol niya ang kawayan. Master, nganong giputol man ko nimo? Gamiton ko nimo, nganong putlon ko nimo? Pero sige lang master, magpagamit gihapon ko sa imo ha. Bahalag putlon ko nimo. Unsay gibuhat sa master? Unsa pay gibuhat sa master? Gitunga niya ang kawayan. Gilimpyuhan niya ang sasulod. Master, gikuha na nimo ang tanan. Paano pa ko nimo magamit? Pero sige lang master, magpagamit gihapon ko sa imuha. Karon, wa nay nabilin sa kawayan. Pablo kon sa gibuhat sa master. Kaning kawayan gitusok niya ni sa bukid ug ang tubig nga naa sa bukid nagdaloy, kumbaga nagagi sa katong nga kawayan para ma-providean og fresh water ang village, ang mga tao dito sa village. Inuwat mga igsuon. Maging pareho ta ba sama sa kaninga kawayan? Kisay nagtanom niya ang young master. Kisay nagluwas nato ang Ginoo. Kisay nagbuhat nato ang Ginoo. Unsa pa? Yes, broken kayo ta, but you know what? Pwede kay tagamiton sa Ginoo. Kaning kawayan gikuha ang tanan sa iya, but still gigamit gihapon siya sa Ginoo. Willing gihapon siya nga magpagamit sa Ginoo. Ikaw ba mga igsuon? Willing ba ka na magpagamit sa Ginoo? Willing ba ka na ihatag ang tanan sa Ginoo? Amen? Magampo ta Ginoong Diyos, salamat Ginoo sa mensahe nga mong nadunggan karon. Kamagablessa ni, in Jesus' name, Amen.